RMN Drama presents Handumanan sa Kakawin. Ano ba na siyang kaagi karoon? Makining sa kababay nga taga Lorega, San Miguel, Cebu City. Ang at matatampo nagdasangan nga Sandra. Nak, Sandra, kubusag imong grado. Maura man gihapon, ma. Dagko lang gihapon. Very good, nak. Wagod minimo pakyasa sa imong inahan. Nahibaw man ko nga mao ni ikalipay ninyo, mapa. Maong ako gibuhaton ang tanan aron dagko ang akong grado. Kay gusto na ko nga magmalipayon kit mo. Kuya pangutan na, ikaw malipayon ka ba, ha? Kasi ila ka, unya ini gabi, magsigin lang kag tuon. Lexa, Kay sukat pag elementary na to, ingon anak na ka. Wag yun ko, makakita nimo nga nag-enjoy kasi mong pagkabata. kay nag-focus man ko sa akong pag-eskwela, good. Og naningkamot kog maayo nga mag-una ko permi sa klase para malipay ang akong ginikanan. Day Sandra. Congratulations, anak! Congrats, Sandra. Grabe among kalipay nga nag-graduate na ka. O ikaw pa yun mo'y nagpuna sa inyong class. O mag-college naman yun ka. Gusto na ko nga patayuno nini mo ang mong dagko nga grades, okay? Hangtod nga makagraduate ka. Aron dili na unya ka maglisod og pangitag trabaho. Opa, Ay ganin no, kay bisan og nagtrabaho na tano, kauban gihapon ta rin, Sandra. maog yun, day. Lahi pa ato ba? Nakabantay ka ng day? Kabantay ka kalagsigil sa tutok na imo. Yung murag lahi, ayan pinagdandihan nimo. Wa man. Oo. Wa gyud ko makabantay. We. O gusto pa sa dili ko makabantay no kay busy gyud ko sa trabaho. Wa na sa kung una nga maguyab-uyab ko. Hala no? Usay gusto rin mo sa imong kinabuhi nga maguwang daga ka, ha? Daghan ko og mga plano sa akong ginikanan, Lexa. O gusto na ako nga matuman kining tanan. Kung maguwang daga man ko, wa ko'y lapot. Basta makabuot lang nako ako mga pangandoy. Oh, day Sandra. Ma'am Sandra, manglaag mo yung gabi, kuyo ka? Dili lang day, uy. Ma-overtime man ko karon. Hala, ma'am, uy. Hatagi sa good chance imong kaugalingon nga maglingaw-lingaw, uy. Sige lang siya kagtrabaho, ma'am. True din na. Ay. Ay, edad ani atong amiga. Ning amiga day? Ning ako amiga, pero wa pa gyud ni makasuway og kanang uyab-uyab. Hoy day, hatagi ra gud ning uyab. Oy, Pwede kay kaayo. Mangita ko, ha? Ha? Kinsa man sad kay makagusto na ako, nga tiguwang naman ko. Si Wendell, di okay siya nga mag-date mo. Oh, unsay ni okay siya? Ay, tayong paragod. Mura naman hinuon og ako'y nang hagad anang istorya, dili ko, Ay, ikaw sad no. Dili, uy. Ang ako pasabot pa. Basta kay dili lagi ko. Dili ko. Maayo pa diri sa coffee shop. Malinahon pa kaayo ko. Malinahon pero naginusaran ako. Unsa ba di kay feeling na ayab na ikauban-uban ni mo? Yayapak naman ko Dili na lang kumulaom kay nahibaw ko walay makagusto na ko. Tiguwang ka na, Sandra, maong pagpuyo na. mamo. Tea. Uwa man ko mag-order og tea. Nasayop ka, sir. Yes, wa ka mag-order. Ug no, wa ko masayop. Para imo gina. Ako nang gihatag mo. Nganong gihatagan man ko ni mo, ani? Ha? Ngano? Muna ako imnon every time na ako'y problema. Ug murag,
Laom kay kag una-una. Akaw na ko nga, tagan di ka ani. Basin sa ingon ana nga paagi, ma-okay ka ba? Salamat. But, pwede po na mo usa? Oh, wow, ganahan di kag di. No. Para nimo ang usaway lag istoryata. Oh, okay, no problem. Mao ba? Sana kay bagong nakaila. Ay, wala makauyab dagi ka na. Amaw dili, uy. Bata pa kaayo, uy. 35 pa ang edad ni Adam. Oy, gopuhaw pa nga na, Adam. Pero ano man yung 35 pa na siya, oy. Ang importante nga kasinabot ni mo, di ba? Uyaw sa may tanaw ni mo, ha? Well, in fairness, no? Feeling nako dugay naming nagkaila. Gaan kayo akong pamati niya. Murabag, pwede na akong isulti niya ang tanan. Ay, mao na yun na, day Sandra. Ako pa di mo no, kung manguyab gani, ay, sugkag yun. Ha? Manguyab ka na ako? Oh, Sandra, kaya bini mo, gaan kayo akong pamati ni mo. Bisan og layo tanggap. Pero feeling na ko no, kaedad rin kita. Unsa kahay kasulti sa mga tao, no? Ayaw pag huna-huna kung unsay ikasulti nila. Ang importante nga, nagkasinabot og nagminahalay tag duha, di ba? Sige, Adam. Kung sigurado gid ka, sige. Suwayan na to. Salamat, Sandra. Ayaw ka bala ka. Dili ka pa sa Sandra, baby. Ikaw ba, giin na narabati ka, ha? Nga ayaw kong tawag kag baby, kay kilikon yun ko, ana. Ganahan mo ko. Bitaw, nakoy problema ba? Uy, unsa man na? Gipapahawa ko sa kong giabangan. Kay na late ko bayad sa abang. Okay na mo kung ari lang una ko istar sa inyo, ha? Way problema na ako. Kana pa? Ikaw mo'y magkita na ako sa dayon akong katug ug sa akong pagmata. Salamat, baby. Kiss ko, baby. Unsa kay say sa tiil ni Adam, no? Ay, mao di ay, nga nagpakuyog ka na ako din sa mall kay palitan ni mong sapatos si Adam ni mo. Nako. Day, huwag mong kumupunta ng inyong relasyon, no? Pero ayaw lang yun, ihatag niyo ang tanan, ha? Pag-limit yun, daron di ka, masakit ng taon. Day, karon pa man sa kuko makasuway og hatag niya. Og mahibawaan gyud ni karon kun mo dawat ba siya o dili. Di ko madawat, anak. Oh. Adam. Sandra, baby. Di ko gusto nga maghuna-una ka nga gipangwartahan na tika. Namo kay trabaho. Og makapalit ra unya ko, ana, kun ako ng tiguman. Mau please lang. Ano ko tagig mga material nga butanggod? Nalipay ko kun mauna, Adam. Pero bisag karon lang, dawata lang ni B, please. Ano ko man sagud kaayo kay nakapalit na gud ko ini. Sige na, good. Salamat, Mahal, manglaag ta. Naamon ko'y taas-taas nga vacation leave. Di na ko. Ha? Nga naman. Unsa may problema? Dili ka makalive? Makalive man. Pero, baby, di ko makaako og lingaw-lingaw samtang na problema ko sa akong pamilya. Unsa? Unsa man day problema, ha? Waray. Wara. Moingon kag wara unya nganong nihilak ka naman hinuon diha. Sultihi ragot ko, please. Wa na ko'y trabaho sa papa. O isip mo ay kinabagwangan. Kinahanglan kong upuli sa probinsya kay
ako mo imo abagas tanan. Dili na di siya mangitag laing trabaho. Hindi na ko gusto nga motrabaho pa siya. Og niresign na siya ko sa akong trabaho. Unsa? Oh. Sige. Ani na lang. Magkuha ta og tricycle aron na ipangwarta imong papa. Ayaw lag uli sa inyong probinsya. Kay mas dali kang makakitag trabaho kung niya ka din sa syudad. Sigurado ka? Kaikog na ba yan ako ni mo eh? Pamilya na sad nako sila, Adam. Maong andam kong mutabang ninyo bisan pag mahurot ang tanan akong tinikom. Bibi, malakaw ko ha? Nagluto na ko na ng panihapon ni mo. Asa man ka? Magkikita ko sa mga barkada. Pero ako magdugay. Nahala, sige. Basta dili magpalabi og inom, ha? Oo, oy. Ay, kawala ka. Mag-hospital ako gatugod. Unya, mauli radayin ko. Ay, naunsa naman kaday. Ay, kahagad ako di magnaong. Wala man kagaway ligo. Naunsa ka? Ay, sige man kog overtime, good. Aron, maka-extra ko ba kay saon? Nahurot naman ang akong tinigom. Ay, ikaw ba? Nakabantay na gid ko nimo. Di ba giingnan man ti ka ngayon gihatag ang tanan ni Adam? Tanawa, ano na ibili ni mo karon? Wa man sad ko'y pagmahay, good, Lexa. Basta malipay lang siya, malipay na sad ko. Ingon ako siya, anak kamahal. Ay, magampo lang yun ko. Nga di lang unta siya magbinuang ni mo, Sandra. Lexa, lawom naman ang gabi eh. Pero wa pa man mauli si Adam. Ay, nganong mura man hinuon ko gikulbaan, uy. Wa ka magbinuang si Adam nako. Nahibaw na kung unsay akong buhaton. Di ka mauli? O, mahal. Mula agkog, suway kauban ang ako mga workmates. Oo, mao ba? Nagpaabot unta ko ni mo diri sa bahay. Ha? Naa nakasabay? Oo, ganina ra. Pero sige lang. Okay ra. Enjoy lang sa imong mga kauban, ha? Sige. Bye. I love you. Hello? Adam? Kipagkan man ko dayon. Nganong namakak man ka, Adam? Asa man gidi ay ka? Ay, tuka na gid kaayo ko. Matug na lang siguro ko. Ni Ana siya. Dali. Dayon sa kong bahay. Hala, nice imong tayo, no? Ay, babae nga gida si Adam Dennis Bay. No, ligo na. Kalma lang, Sandra. Kalma lang, cute. Sige na. Dali. Dali ka. Ay, kauwaw, ha? Bintaw. Ayaw ka, wow. Kay mga baga bitaw mugnaong. Imong mama, babe? Iya kong kaipon. Ay, okay ra. Naana naman sa kong maaan kong inahan ni Adam ba? Pero luuyan ni mo, no? Waday kay mahibaw nga naigi kaipon imong uyap. What? Adam, tinuod ni? Kaluod ni mo, eh? Sandra, babe. Sorry. Natinta lang ko. Madawat pa na ako kung ako mo imo gastog mo buhi ni mo hangtod sa hangtod. Apil pa ang imong pamilya. Pero kining imong pagbuang nako. Dili na ni pwede, Adam. Sandra. Abi ba na kong lahi ka subang lalaki? Pero gikamit raman day ko nimo. Maong layas na. Layas na og ayaw nagpakita pa nako.
Sandra, Ingon sa kinino karon Kindalag ko Nasakitan kaayo ko sa gibuhat ni Adam nako. Angay buhat Ug mauni nakatagam ug maayo nako. Sukad adto, wa na gid ko ma-entertain og mga lalaki. Tanan Ug wa na ko'y planong magminyo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power,